Luyo sa ligon og isog nga imahin makamausab day mapato siyang luha ang gikaantapang si Police Colonel Rowena Garma atol siyang panamilit sa PNP organization. Siya motabok na sa PCSO isip General Manager. Ano yung report? If you are not willing to risk the unusual, you will have to settle for ordinary. In my 24 years in the service, I really risked everything. Hindi kasi ako pleaser. And even my classmates do not like me. Because I really want to make a difference. Wala kapugi ni Colonel Rowena Garma ang iyang emosyon dihang na namilit dili lang sa Cebu City Police Office kundi sa tibuok PNP organization. Karong adlaw mao'y katapusan niyang adlaw isip sakop sa PNP human sa 24 ka tuig. Kini tungod kay mosulod naman siya sa laing serbisyo isip General Manager sa PCSO. Ato sa turnover ceremony gibaliktan-aw niini ang iyang nahimo sa dakbayan sa Sugbo. Lakip ng kalampusan niya pagpakigbatok sa mga kriminal sama sa mga nalambigit sa illegal nga dugas. Siyempre, gibida nini ang kalampusan sa pagdumala sa peace and order sa nakalabayng eleksyon. My leadership style kasi is I am not a pleaser. If you don't like me, I don't give a damn. If this is the correct thing to do, I do it. I don't consider pleasing other people. What I always look at is, am I doing the right thing? Something ganyan. Even victims nga, I don't have to please them. All I have to do is to make sure that justice will be served to them. Sa iyang pagbiya sa buhatan sa Cebu City Police Office, gipaniguro ni Garma nga dili niya dadon ang mga butang. Apil na kadto mga gipanghatag kaniya samtang siya pa ang direktor sa CCPO. Kini, nunutosab sa netabo sa Mayor's Office diin. Gipangdala sa kanhi Mayor ang mga butang sulod sa nasoy buhatan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.